Pagproseso sa permit to carry firearm outside residence kung PTCFOR, mamahimo na nga iproseso sa Police Regional Office 10, mga gun owner, gipahimuslan ang talagsaon nga higayon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gidagsa sa mga gun owner ang gimuntar sa Office of the Chief PNP nga satellite office sa permit to carry firearms outside residence kon PTCFOR sa Police Regional Office 10. Tumong sa maong programa nga mas mapasayon ang paglukat sa maong permit to carry firearm. Apan pagpasabot sa kapulisan nga dili tanan licensed gun owner mahatagan sa kahigayunan nga maghupot sa maong PTCFOR tungod kinahanglan kuno nga makapasar sa threat assessment nga ipahigayon sa kapulisan. Before, moadto pa gid sila sa Manila dito sa Campo Crame para mag-process for PTC4 and karon anaan na gid no sa ilahang mga doorsteps ang pag-apply dali ra kaayo, convenient, and kung makompleto lang nimo ang requirements within that day, diretso na pod ma-release ang ato ang ID. Hinuon way labot sa threat assessment ang mga pari, negosyante, abogado, mga miyembro sa uniform personnel sa militar ug kapulisan, politiko, ingon man sakop sa media. Ang retiradong pulis nga gikan pa sa Davao City, gituyo gyud pagbiyahe sa Cagayan de Oro City aron pahimuslan ang talagsaon nga higayon. Dako na kay nga tabang kaysa kuan ka ng tawag nato kanang sa maader sa gawas gani basig mapik ka. Mao ni daw ang gi-ask nako kay kanila ni ma'am nga nung okay ba nang sa mga uban sa gun store sa mao ning ilahang purpose nga naga region to region sila. Bagpadayon hantud ugmang adlaw ang pagdawat sa satellite office alang sa PTC4 bisan pa man og holiday ug masundan sa bulan sa Setyembre. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.